POBG councilors walay nahuptan nga committee chairmanship tungod kay tanang 19 ka mga committees gihuptan sa Team Rama. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Kapusong Loan Merondina. Loan? Lan sama sa napanglantawan ng daan, wa mahatagi og chairmanship sa mga komitiba ang mga konsehal ubos sa Bando Osmeña, Pundo Kauswagan kon BOPK. Wa usab sila malakip isip miyembro sa niusa sa 19 ka mga komitiba. Alas 2:45 kaganiha gisugdan ang inaugural session sa 14th Sangguniang Panglungsod. Napuno ang session hall sa mga supporters ug mga kabanay sa mga konsehal. Lakip sa misaksi sa sesyon sila si former Mayor Michael Rama o former Mayor Alvin Garcia. Gibuksan ang sesyon ni Vice Mayor Edgardo Labella sa paghisgot ug paghatag ug pagpasabot sa mga angayang buhaton isip mga sakop sa konseho. Sa way paglangan gisunodayon ang pagpili og mga opisyal ug ang pagbahin-bahin sa mga komitiba. Si Konsehal Edu Rama ang napiling President Pro Tempore. Si Konsehal James Cuenco ang Majority Floor Leader, samtang Assistant Majority Floor Leader sila si Konsehal Jocelyn Pesquera o Konsehal Raymond Garcia. Samtang ang Minority Floor Leader si Konsehal Cecilio Andales o Assistant Minority Floor Leader si Konsehal June Gabuya. Gikan sa 18 ka mga komitiba nahimo na kining 19 human gibuwag ang Committee on Budget and Finance sa Committee on Markets. Napo ka mga konsehal ubos sa Team Rama ang mida sa tanang komitiba. Hinuunlan sa mga nahaunang interview kang Mayor Tomas Osmeña. Iyan ang gipadayag nga nasayod siya nga dili mahatagan og chairmanship ang mga BOPK councilors hinungdan nga iya kining gihatagan og tagsa-tagsa ka mga executive functions pinaagi sa paghimo kanila nga mga deputy mayor. Og so far lan mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Lan? Daghang salamat Kapusong Loan Merondina.